Kalimas gini mga tao din nga akong kalubihan, no? Wa na po, hurot na po ng butong na nga akong gitiman-timanan. Oo, sa kabuhay, wala nag-isulsan. Kalimas yun mga kawatan na diri, oh. Tiban ako giniron. Naamgi mga kawatan na diri, basakpan ako, basakip. Dila rabi labod. Tambuang nga. Lami atong kawat ako sa una na butong kay kondisyon kay kong lawas. Buk-buk tanan. May usab na kay dugay-dugay naman to. Narinig yung mga tag-iyaha sa mga tagsar kay ang tag-iya mga rin. Nara, kanang butunga. Pagkalmiag na ay. Sagbay luwag. Pastik kalinduta. May kaywang tag-iya. Inighuman ako sa kaon. Pag kumagkaon, bugan saan? Nindutas kung lawasan eh. Pirmi, nakalag din pang tanong. Basta nila masaktan. Ini, mauna ni. Pisto, may hay-hayan. Pagkakura takon. Mag-unsa ka din ha. Boss, mag-unsa ka din ha. Manghay-hay. Ay, manghay-hay ko din taon. Klaro kayo. Musa ka kagbutong. Ibaw ko ganihan. Nagniit ko mo ginag. Hiskot-hiskot pagkag sagbay luwag. Sagbay luwag. Ha? Sagbay luwag. Ay, pagkagay ba, boss? Tinood. Ang ako, ganahan ko ng buti. Sama, ganahan di ka na nga. Ako, gigutom ko. Lamay kay kaon. Gigutom mo niya, gigutom ka. Ano, anam ka mong kaon na hindi na imong lubi. Pangitay imong lubi, ubig kaon mo kanon, lubi na, kung sa imong ang kanon parmuha na imong kagutom, nga naman kanon lubi. Wag ka kaybaw kung sa kagutom na ko, boss. Kung kagutom na ko, boss, dubli, ang tiyan, ug ang diri. Ang diri. Kanyahay lang bitaw, nga mahal ang mantika, tumong kaway lubi, kay ikawaton man sa mga sama ninyo. Sama ninyo. Sama tao ka, boss. Pagkailan ko bisig duha lang. Wala, dili. Mo, tanawan, ang lalag mi na ko lubi. Hawa. Wala. Buhasan ni mo eh. Why? Kinalayan na garbo. Bantay bitaw ha. Magsakit gani kam. Dool gani ko. Di kumtabang mo. Kana lubi may patabangan mo ha. Masumit petong tambal. Masakit ko nga inyo ham panghuaon akong grabihan. Mga animals. Animal. Tigiya ha. Ngayon ganita. May paywat mo ngayon. Suko mi noon. Ay. Asa din mo? Motong. Hiligan yung mutong ako. Am gani ko kapamutong nga laki ko. Ikaw mo babae, mamutong mo. Sa kapamutong kay din sa kakabot mo. Karek-karek. Samir lah. Mamat. Mamutong kun sila. Jadi sundan be mamutong. Posible ka babae nga mamutong. Ako gani namutong ko kikasaban ko sa tagiya. Saya buka kat, saya ulang kat. Oh ya, saya lang ko di ko pwede. Madami dyan kong naong. Kabula kay mga naong niyo kay. Ay, ikaw na. Hindi ko ikaw lang di. Sige, ako na lang. Nagpidal bitaw ka. Sige, ako yung kanta. Tanawan niyo ha, pasinay ko. Basta nang tag-iya pa. Ay, gunit isa ko cellphone. Tag-iya ha. Meron bahala. Ito. Wanang ka ng lubi na. Naku na, uy. Patayin dyan mo sa baba ha. Patayin na yung Sana. Tapo deh ha. Sama nih. Hala, patay. Kamu nasaan ang mga nagtipuan ng lubi? Kamu nasaan? Kami. Kaon gini yun eh. Oh, sige. Kaon man ni. Lami. Adoda ka. Siya naman yung dito sa kaon. Kamu nandang upat punta. Ito sa kamu dito. Wala problema. Ako may tag-iyan ng lubi. Sige, kat pa. Sige na. Uy, tama. Ako may tag-iyan ng lubi. Ana lang kita. Hingga ko sa iba. Ako na tayo sa pagkaya ko. Ha? Matagas. Hala, malang. Ikaw buang nga ka? Ganiha, pasuko-suko pa ka nga. Pasuko-suko pa ka ganiha. Saka ko niya karon. Nini, magko. Hala, akong bana. Ikaw na ginagay. Naong. Kaya imo ni bana? Pasuko-suko pa ka. Ako ay nakasawa. Imo lang gini.
Naog day. Ano mo? Ay,